Unsay tamang oras sa pag-upload sa atong mga video sa Facebook? Una, sa buntag, alas 4 hangtod alas 6 sa buntag. Kay kana nga oras, ordinary na gid na sa mga Pinoy nga ing-ana gid ang ilang oras sa tigmata. Unya unsa man buhaton kung magmata, di ba? Mag cellphone usa kay magtan-aw. Di ba, tan-aw sa kung naay mga nag-friend request, nag-follow. So, makita dito sa Facebook nga, nag-upload jud ka, nag-post jud ka. So, muna siya, kasagaran ka na, gyud. No, kay sa pag, busy na. Ang ikaduha, sa kanang udto, alas 12 to alas 2 sa hapon. Kanang lunchtime, ting paniudto. Kana kay nag-relax na sila human silang trabaho na niudto, nag-lunch. So pagkahuman sa ilang paniudto, unsa may buhaton, mag-cellphone na sila, mag-check na po na sa ilahang cellphone, no, mag-update na po na sa ilahang cellphone. No, ang ikatulo is kanang alas 7 hangtod alas 9 sa gabi. Kanang human og panihapon. Kay human og panihapon, mag-relax na, magtanag-tanag TV, magchika-chika with the friends, with the family. Then pagkahuman, unsa may buhaton anak magchika-chika, di ba? Mag-cellphone, ang uban anak magdula, ang uban anak kay mag-cellphone, mag-update na pod kung unsay na po'y mga bag-o na pod nga mga bagong videos dira sa Facebook, sa ilahang mga wall, sa ilang timeline. So ila ginang i-check. So mo na siya ang kanang tulo ka cycle or tulo ka guide o tamang oras sa pag-upload sa ato mga videos. So maorat to, just follow and share.